Atensyon sa mahilig manigarilyo, higpit ng gipatuman sa City Environment and Natural Resources Consenro. Dinis Dakwen Sugbo ang Anti-Smoking Ordinance. Suma ni Attorney John J. Godacua, ang Pangulo sa Senro, nga moabot sa usa ka gatos ka mga tao ang madakpan sa ilang operasyon o tagadlaw. Nagtangag kini og multa nga 3,000 pesos sa unang kalapasan hangtod magkadako. Sagad sa madakpan ang mga dayo nga wa masayod sa gipatuman nga lagda. Direktula o giklaro sa Senro nga mamahimong makapanigarilyo ang mga tao sa mga designated smoking area apan higpit kining gidili sa mga public places sama sa mga karsada o kadalanan. Makuha lang ni atong mga bisita no nga dili sa syudad aton gyud gipahugtan ang pagbawal sa pagpatakog panigarilyo. Dili pwede manigarilyo in public places. Ako lang pasabton nga ang kani manigarilyo hay wa na to ni sila bawali pagpanigarilyo nga ato lang adto sa saktong lugar. Naman tayo mga DSA no gitawag DSA, designated smoking area.